Pagpaubos. Anak, pagpaubos diha sa tanan mong buhaton, ug ang mga tawo malipay niini, labaw pa kaysa mga gasa. Sa magkadako ikang tawo, kinahanglan nga labi kang magpaubos. Unya, ang Ginoo mahimuot kanimo. Ang gahom sa Ginoo dako, ug ang mga mapaubsanon nagpasidungog kaniya. Ayaw sulayi pagsabot ang mga butang nga malisud ra kaayo alang kanimo, ug ayaw susiha ang mga butang nga dili makabuot sa imong katakos sa paghibalo. Palandunga ang balaod nga gihatag kanimo. Dili kinahanglan nga mahibalo ka mahitungod sa mga butang nga wala ipadayag sa Ginoo. Busa, ayaw paghunahuna ni anang mga butanga. Sa pagkatinuod, ang gipakita kanimo dili naman gani matugkad sa salabutan sa tawo. Daghang mga tawo ang nahisalaag tungod sa ilang kaugalingong mga pangagpas. Ang ilang sayop nga hunahuna nakagubot sa ilang mga paghukom. Ang kagahig ulo sa katapusan magdala kanimo ngadto sa kagubot. Kung magpuyo ka diha sa peligro, kini maoy makapatay kanimo. Ang tawo nga gahig ulo mabug-atan sa daghang mga problema. Ang mga makasasala nagpadayon pagdugang sa ilang mga sala. Walay kahupayan ang kasakit sa mga tawo nga mapahitason. Ang kadautan migamot na diha kanila. Ang maalamon nga mga tawo makakat-on gikan sa mga sanglitanan ug mga pasumbingay. Mamati sila pag-ayo kay buot man silang makakat-on. Ang paghatag ngadto sa mga kabos. Ang paghatag ngadto sa kabos makahulip sa sala. Maingon nga ang tubig makapalong sa usa ka nagdilaab nga kalayo. Bisan kinsa nga magtagad sa uban pinaagi sa mga buhat sa kaluoy, naghunahuna sa umaabot, kay makakaplag siyag hinabang kung muabot kaniya ang malisod nga mga panahon. Anak, ayaw hikawi ang kabos sa pagpanginabuhi o pahulat-hulata ang nanginahanglan. Ayaw hasula ang taong gigutom o palaguta ang taong nanginahanglan. Ayaw dugangi ang mga kaguol sa usa ka tawo nga nawad-an na sa paglaom. Kung anaa siya sa panginahanglan, ayaw pag-ugma-ugmaa ang pagtabang kaniya. Ayaw pagbalibad sa pagtabang sa usa ka makalilimos nga anaa sa dakong panginahanglan. Ayaw talikdi ang usa ka tawong kabos, ug ayaw siya hatagi og bisan unsang hinungdan sa pagtunglo kanimo. Kung mapungot siya sa hilabihan, tunglohon kaniya ug ang iyang magbubuhat mopatalinghog sa iyang pagampo. Himua nga mainila ikaw diha sa sinagoga. Tahura ang mga tawo nga anaa sa awtoridad. Pamatia ang isulti sa kabos ug tubaga sila nga matinahuron. Panalipdi ang mga tawo gikan ni adtong buot mo daog-daog kanila ug pagmalig-on sa imong mga hukom. Pagpakaamahan ngadto sa mga ilo ug sangkapi ang mga biyuda sa mga panabang nga dili na ikahatag kanila sa ilang bana. Unya, mahisama ikaw sa usa ka anak sa labing gamhanan
ug higugmaon ikaw niya labaw sa paghigugma sa imong kaugalingong inahan.